Yun mga kabro, welcome back naman sa tuang YouTube channel Ayo 32 Vlog. For today's video, nagpakita na po ta sa tuang drone mga kabro. Sa mga mahilig og drone diha, mo niya ako ang drone DJI Air 3 mga kabro, no? Akong ipakita kaninyo, i-reveal niyo mga kabro. Mo ni siya ang ako ang drone, isa ka buok ug ni tulo ni siya ka battery, no? Ug isa ka remote control nga RC2 ang tawag mga kabro. So mo ni siya mga kabro, anay siya gimbal. So nakapod ang iyang mga arms, no? Pwede na butang sa ato dire mga kabro. O ipakita ninyo ang mga accessories ni ini mga kabro, sama sa mga battery o remote control. Mo ni siya ang remote control, gibutangan ako og sling mga kabro para kung muna tayo biyahe ato na siyang sling, no? So mao ni siya, naka-built na siya, no? Na siya cellphone, maga di na siya butangan ni mog cellphone, with antenna siya para alayo kayo og maabtan ang ato ang drone. Ug wa kayo sa lipod mga kabro, alayo gyud sa kabtan ni, mga kaya ni siya siguro mga 20 kilometers basta wala sa mga salipod sama sa mga kahoy. Ug so mao po niya ang battery, no? Tulo ka buok battery kay Plymore combo man ang ato ang gipalit sa ato ang drone. So mo ni siya ang iyang bag, iyang compartment niya, naapod sa CP dire, mga accessories ni siya mga kabro sa drone ni siya, mga extra propeller. Ang uban ani nagamit na nako ni kay na damage man ako ang uban nga propeller niya ni. So gamay na lang nabilin, pero di ta mabalaka kay maka-order man ta sa online through Shopee mga kabro. So 1 week lang pinakadugay moabot na siya. So lapag nato diha ang ato ang bag. Kay ato ni siyang patistingan og palupad ninyo mga kabro para makita sa inyo ang quality ani nga drone. So mo na siya ang iyahang accessories, no? Nasa tulo ka battery. So makita sa nimo unsa yung status ang iyang battery, kung lubat na ba o dili na. Naisa button sa kilid mga kabro. Mo na siya mga kabro, sa akong gikaingon ko na para makita nimo ang status kung nalubat na ba imong battery. So ang isa ka battery puno na. So mo na atong i-testing o gibutang sa atong drone, kay ato ning paluparon ninyo dire mga kabro sa atong atubangan ang kining drone. Actually mga kabro, diring area sa ako door kami og airport sa mga drone nga mga DJI ug nasa airport mga authorization soon. Di na siya pwede mulupad kay tungod kay naka-jack ang iyahang signal. Umaga nakagipugnan na sila tower nga mawala ang signal sa GPS sa drone, kay kini ato ang drone nga DJI magamit man niyo siya og GPS, no? So dire mga kabro, mo na siya ang joystick, atong i-screw diha sa kilid sa right side. Mana diha mga kabro. So mao na siya yang antenna, no? So mo na yang antenna, pwede nato na ibarog para kusog kayo ang signal kung layo na ato ang drone. Mo na nakatabang og kusog og signal mga kabro. So mao ni siya ato ang DJI Air 3 na latest karon sa DJI Air 3 is medyo naulahin na tado, nakapalit namang tawa tay mahimo ani kay kini ra man ato ang pagpalit mao naman ni available. Mo ni siya mga kabro, ang kakusog ani nga signal na sa 5 GHz ang signal. So kung nasa ma-interrupt nga laing mga signal sama sa mga wifi, kusog ni siya sama sa kakusog sa 5 GHz nga signal niya mga kabro. Mo ni ang kanindot gyud sa DJI Air 3. So usang klase mga DJI mga kabro, nindot gyud siya mga kabro. Yung kini siya mga kabro, kini nga buto mo ni siya pang zoom sa imuhang camera. Kini sa right side nimo pang zoom, kini siya pang adjust sa gimbal, pang up and down mga kabro. Napod diri button sa likod, mo ni siya up and down pud sa camera para direct sa down o pa up. O imo lang pislito ang pikas right, mo pud nay kung sa gabi ka magpalupad, automatic na siya sa flashlight. Pwede po na i-off nimo ang flashlight. So dire mga kabro, apto na ning sugdan na ning drone na ni siya. Mo na yang spot sa drone na sa itapa duha ka sensor, sama pod sa luyo na si duha ka sensor, sa tubangan sa duha ka sensor kanang gitabunan sa gimbal na diha ang sensor. So mo na siya ang mang sistema ang kabro, ang yang porma sa DJI 3 nakabutang sa kilid sa arms niya DJI Air 3 diay mga kabro. So nasa gimbal, no? So nakapod ang iyahang mga arms niya.
pwede ra nato na i-twist na to magpalupad na o usa pa ta magpalupad at tanggalo nato ng iyang gimbal protector para lang safe o ma-ready na tayo magpalupad mga kabro. So mana siya ato nang gifold, so twist lang ang nasa ilalom para siya mo dupa na ang ato ang drone o ready to fly na. So ang kulang na lang ini ang iyang battery, pero ang battery wa may tay problema kay naka-charge man ang ubang battery. So ang ubang battery wala pa na ako gi-charge mga kabro. So lapag sa nato diha mga kabro no, kay kuhaon na to anong battery, safety sa nato ng gimbal kay bising matagak. So kaning charger hub niya, press lang nimo ana sa ubos para matanggal ang iyang lock, kuha na nimo ang battery. So fast lock ang battery diha, piti na ron. Mao to siya mga kabro, og na kay mandungo nga mipiti mo to ang timailhan nga na lock na ang battery. Roday ready na to siya atong yun ang DJI Air 3 ang drone. Yan. So unahin natin yung remote control niya. Yun natin kung paano to buhayin. Press 1 lang dito, tapos hold. Yan, tumunog yan. Pag tumunog yan, yan, mag-uupi na yan. So yun ang imailhan niya, mag-uupi na. So natin ang drone, same pa rin. One press at kalong. Unang ginawa natin sa controller, yun din sa Air 3. 1, 2. Yan. Pag tumunog na, yan, nag-uupi na yan. Yan, gumalaw yung gimbal. Yan ang monitor niya mga kabro. So, pili natin screen record. May screen record tayo. Yan. Yung pili naman ito manual. So manual natin mga kabro. Yung manual ganito lang. Press mo sa baba. Tapos sugat mo. Yan. Yan mga kabro. So buo natin yung video. Hindi naman dito touchscreen lang. Yan. Tapos yung joystick niya dito, ito lang magpalipat. Yun mga kabro, daghang salamat sa inyong pagtanaw ug pasunod ni ako ang video no. So kita-kita na banda sa next video na ako ang i-upload mga kabro. So sa mga bagong pasok niya, inaot panta, ma-like ug subscribe niyo ako ang YouTube channel ug hit lang sad ang notification bell para updated mo sa mga next video na atong i-upload mga kabro. Daghang salamat. Bye-bye.